Maayong gabi, mga igsuon, niya nagyud ta sa katapusan nga adlaw sa tuig. So na ako'y i-suggest tulo ka letter M aron happy ang New Year. Number 1, M, magpasalamat sa Dios sa tanang grasya nga atong nadawat. Bisan gani ang mga problema ug mga kasakit, ato nang ipasalamat sa Dios. Kay tungod biya nila, nilalom ang atong pagtuos sa Dios. Di ba? Maunay tawag, blessings in disguise. Tanawa ka, nilahutay ka karong tuiga, tungod kay mas nilalom ang imong paglaom sa Dios. Ikaduha, M, mangayo og pasaylo sa Dios. Kung makahigayon, mangumpisan. Kay daghan kay tang nahimo nga mga sayop karong tuiga, di ba? Dayon, kung naapod tay nasad-an, mangayo tag sorry. Kung naapoy nakasala nato, ato pud untang pasayloon para peace. Naay peace. Ikatulo nga M, mamalandong kita para karong sunod tuig, unsaon nga mas mahimo tang mas buutan nga anak sa Dios. Mga igsuon kana raman unta tulo ka M. Pero unfortunately, kitang mga Pilipino naatay mga naandan nga mga practices nga dili Kristiyano, kundili pagano. For example, karong alas 12, musaba na pud ang palibot kay daghang magpabuto og fireworks. Naapoy magsaba-saba pinaagi sa turotot. Ang intention ana nga ang ilang kasaba makapapahawa daw sa yawa. Mga igsuon, kun mao kana, then wala tay salig sa Dios nga maura man untay mo papahawa sa yawa. So, kung misang pitag saba-saba sa pabuto ug turotot, kinsa nang atong gisangpit? Because it's not God. Ikaduha, unya na napoy magsablig-sablig og bugas. Dayon daghan nato nagkolek og mga lingin nga mga prutas, nagsuot og mga sanina nga nay mga lingin, dayon nagbutang og mga sinsilyo anang mga daplin-daplin sa balay. Ang intention, abundance, para daghang kwarta sunod tuig, prosperity. Kun mao kana, wala tay salig sa Dios nga mauray makahatag natog blessing. So kung misang pitaana nila, kinsa na sila nga mohatag natog blessing? Because it's not God. Maunay rason mga igsuon nga kini si Father Jose Francisco Siquia, ang director sa Office on Exorcism sa Archdiocese of Manila, pinaagi aning libro, niingon, in our society, even though we are predominantly Catholic, the devil has still its strongholds, and these have contaminated our faith. Unsay rason nganong naapay stronghold ang yawa sa Pilipinas? Because of the contamination of the number one weapon of the devil. Unsa man his false religion of paganism. Kanang atong mga tuo-tuo mga igsuon maugyud nay nagimbitar sa yawa. Nganong Katoliko man unta ta, relihiyoso ang Pilipino, pero nganong daghan kaayong masudlan sa daotang espiritu. Tungod kay nakita sa yawa, wala tay salig sa Dios. Dili 100% ang atong salig sa Dios, kay misangpit pataaning mga butanga nga dili iya ug wala gitudlo ni Kristo. So mga igsuon, simple raman unta, maningkamot ramang gyud unta ta sa atong pagtrabaho, sa atong mga gipangbuhat, pag-eskwela or whatever. Dayon ang atong paningkamot atong iampo, Lord, panalangini ang akong paningkamot, and I swear mulambo ka. Prayer plus hard work. Kana raman. I trust in you, Lord, 100%.
wala na tay dapat sangpiton pa or buhato pang laing mga butang-butang diha. Just pray and do good. Kana ra. And sa akong giingon ag sa miagi nga dili pud maayo musulti tag good luck, because luck is swerte. Gamay ray maka-avail anang swerte. Mupatad tag sweepstakes, usaray makadaog og milyon, duhara. Pero the best is unsa man, God bless. Kay kanang blessing ni Lord, tanan gyud makadawat. Okay? So refrain from telling people good luck. Kundili para tanan gyud makadawat. God bless. Merry Christmas. Happy New Year.